Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 6 verse 15 hangtod sa 19. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Unsa bagayod, magpakasala ba kita tungod kay dili kita ilalom sa balaod, kundili ilalom sa grasya, hinaot nga dili mahitabo. Wala ba ninyo masayri nga kung kang kinsa ninyo gihalad ang inyong kaugalingon isip ulipon sa pagsunod, kamu mga ulipon niya nga inyong gisunod, kasalanan ba kana ngadto sa kamatayon o sa pagsunod ngadto sa pagkahimong matarong? Apan salamat sa Dios nga bisag kamo mga ulipon kaniadto sa kasalanan, kinasingkasing kamong misunod sa matang sa pagtulunan, diin kamo gipiyal. Ug pagkahuman nga kamo napahiling kawas gikan sa kasalanan, nahimo kamong mga ulipon sa pagbuhat ug matarong. Nagsulti ako karon sa pamaagi sa tawo tungod sa kahuyang sa inyong unod. Tungod kay kung giunsa nga gihalad ninyo ang mga bahin sa inyong lawas, ingon nga ulipon sa kahugaw ngadto sa labaw pang pagkadautan, karon man usab gihalad ninyo ang mga bahin sa inyong lawas, ingon nga ulipon sa pagbuhat ug matarong ngadto sa pagkabalaan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review usa ta kadali mga kaigsuunan sumala sa atong nakatunan ni adtong miaging mga semana. Si Pablo nagahin og taas-taas nga bahin sa paglarawan sa atong pinasahi ug kahibulungan nga pagkahiusa sa atong Ginoong Hesukristo. Nakigambit kuno kita sa iyang kamatayon, sa iyang paglubong ug sa iyang pagkabanhaw. Ug sa bersikulo 11 giawhag kita ni Apostle Paul nga atong gamiton ang atong rason, atong i-apply ang atong hunahuna sa kamatuoran nga iyang gitudlo. Ang atong daang kinabuhi nawala na, ang daang pagkatawo namatay na kita kauban ni Kristo. Nakita nato kini gikan sa verse 3 hangtod sa verse 6. Sa verse 3, gibautismuhan kita kauban ni Kristo ngadto sa iyang kamatayon. Sa verse 4, gilubong kita pinaagi sa bautismo ngadto sa iyang kamatayon. And then sa verse 6, nasayran nato nga atong daang pagkatawo kauban nga gilansang ni Kristo didto sa cross. Wala na kita nahailalom pa kang Adan, wala na kita nagapos pa sa sala, wala na kita gidumalaan pa sa atong dunot nga kinaiyahan. Pwede na mga kaigsuunan nga dili kita magpakasala. So ang giingon ni Apostle Paul, sanglit kining mga butanga tinuod kaninyo nga mga magtutuo kang Kristo ug sanglit nahiusa kamo ngadto kang Kristo diha sa iyang kamatayon, sa iyang paglubong ug sa iyang pagkabanhaw ug sanglit ang daang pagkatawo namatay na ug ang lawas sa sala na deactivate na ug sanglit patay na kamo gikan sa pagdumala sa sala ug buhi kamo diha kang Kristo. Ang giingon sa bersikulo 12, ayaw paharia ang sala sa inyong mortal nga lawas. Ayaw itugyan ang mga bahin sa inyong lawas, isip instrumento sa pagkadautan.
Ug pagkahuman niini nga bersikulo mga kaigsuonan, giusab ni Pablo ang tono sa iyang mga pamulong gikan sa pag-announce kung unsa ang nahitabo sa tanang mga magtutuo diha kang Kristo ngadto sa sugo mga kaigsuonan. Duna nay sugo nga gipakanaog si Pablo kung unsa gayod ang angay natong buhaton. Sanglit namatay na kita gikan sa pagbulutan sa salaog na banhaw kita sa bag-ong kinabuhi diha sa pagkamatarong, kinahanglan nga makita kini sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga makita kini sa imong kinabuhi igsuon. Be what you are. Ug sa verse 14, gisultihan kita ni Pablo nganong ang sala dili na makahari sa kinabuhi sa tinuod nga magtotoo. Verse 14, tungod kay ang sala dili makahari diha kaninyo, tungod kay dili kamo ilalom sa balaod kundi ilalom sa grasya. Kay ngano man, ilalom sa balaod, wala kitay gahom nga makig-uli sa Dios ug wala kitay gahom nga mosunod sa sugo sa Dios. Apan ilalom sa grasya ang atong kasing-kasing na bag-o. Gimugna kita ni Kristo pag-usab ngadto sa pagkabalaan. Ang daang pagkatawo gipatay na ug karon atong gitan-aw ang tanang mga butang. Dili na susama sa atong pagtan-aw kaniadto sa dihang nahailalom pa kita kang Adan. Ug sumala sa akong gisulti kaniadto niadtong miaging mga semana, ang Christian life mga kaigsuonan gubat. It is a conflict of desires. Kay ngano man niadtong wala pa kita maluwas, usa lamang ang atong tinguha nga atong tagbawon ang atong unod. Ang sala mo'y naghatag kanato og kalipay. So, mo kini ang atong tinguha kaniadto. Pero sa dihang nahimo kitang Kristohanon, nakigubat na kita batok sa sala, pinaagi sa grasya sa Dios, aduna na kitay bag-ong tinguha. Aduna gihapoy temptasyon nga mubuhat og sala, pero aduna na kitay bag-ong tinguha nga sundon ang sugo sa atong Ginoo. Si Kristo na mao ang atong gitinguha labaw sa tanan. Siya na ang labing halangdon sa atong pananaw. Gidakop ni Kristo ang atong kasing-kasing. Ang tinguha sa unod, anaa paghihapon, apan ang atong gugma alang kang Kristo nagpatigbabaw. Ang atong pagsunod, giduso pinaagi sa gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kinabuhing Kristohanon mga kaigsuonan mao ang pagsunod sa Dios ug manluluwas nga atong gihigugma. Mao kini ang pag-apply nato sa atong kaugalingon aron kita magmaya sa dugang pagayod diha sa atong Ginoong Hesukristo. Dayon sa bersikulo 15 mga kaigsuonan, gitubag na usab ni Pablo ang objection sa mga tawo nga mutuis sa iyang mga pulong ug abusahan ang grasya sa Dios. Ang mga Hudiyo nahigugma sa balaod. Mao gani nga nakiglali sila kanunay nga ang grasya kuno nga gitudlo ni Pablo mo'y mag-aghat sa mga tawo nga biyaan ang balaod ug aduna na sila'y lisensya sa pagpakasala. Mura pud ug adunay basihan ang ilang akusasyon gumikan kay mabasa manggod nato sa katapusang bahin sa chapter 5 mga kaigsuonan nga gihisgutan ni Apostol Paul ang pagkaabundansya sa grasya sa Dios nga iyang gibubo sa iyang mga tawo. Romans 5:20. Apan miabot ang balaod nga namunga og pagdaghan sa pagsupak. Apan kung diin daghan ang kasalanan, samot nga midaghan ang grasya. Mao nga na misinterpret kini sa mga Hudiyo nga ang grasya kuno lisensya sa pagpakasala. Gitubag ni Pablo kini nga akusasyon nga ang doctrine of grace kuno mo'y himuong lisensya sa pagpakasala. Romans chapter 6 verse 1 hangtod sa verse 2. Unsa bagayod ang atong isulti? Magpabilin ba kita sa pagpakasala aron ang grasya mo dagaya? Hinaot nga dili mahitabo. Kita nga mga namatay na sa pagpakasala, unsaon man nga mabuhi pa kita niini. So, mao kini ang tubag sa pasumangil sa mga antinomians. Ang buot pasabot ni ana anti-law nga mag-ingon nga gawas no na kita gikan sa balaod
pwede na natong buhaton ang tanan nga buot natong buhaton. Pero ang tubag ni Pablo sa verse 15 sa atong teksto, pareho ra sa iyang giingon sa verse 1 hangtod sa verse 2. Verse 15, unsa bagayod, magpakasala ba kita tungod kay dili kita ilalom sa balaod kun dili ilalom sa grasya? Hinaot nga dili mahitabo. So kung ang balaod mga kaigsuunan, ato na kining nasabtan nga dili kini pamaagi alang sa atong kaluwasan, nagpasabot ba kini nga dili na kini mao ang standard sa pagkinabuhing matarong diha sa Dios? Ang tubag ni Pablo, God forbid. Hinaot nga dili kana mahitabo. So niining taknaa atong padayunon ang pagpamalandong sa verse 16 hangtod sa verse 18. Gisugdan niini nga bersikulo ang taas kaayo nga section nga magpadayon hangtod sa katapusan niini nga chapter. Sa verse 15, giingon ni Pablo, unsa bagayod, magpakasala ba kita tungod kay dili kita ilalom sa balaod kun dili ilalom sa grasya? Ang tubag ni Pablo, very loud and clear, hinaot nga dili mahitabo. So niini nga mga bersikulo, gihatag ni Pablo kanato ang pipila ka mga rason nganong ang mga Kristohanon dili magpadayon sa pagkinabuhi sa sala. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong. Una nga rason, kinahanglan nga dili kita magpadayon sa sala, gumikan kay ang sala nagpaulipon sa nagbuhat niini. Himuon kitang ulipon. Verse 16, wala ba ninyo masayri nga kung kang kinsa ninyo gihalad ang inyong kaugalingon isip ulipon sa pagsunod, kamo mga ulipon niya nga inyong gisunod. So ang punto ni Apostle Paul, pagasilbihan ninyo ang butang nga inyong gisunod. Sa tinuod lang mga kaigsunan, wala gyoy tawo nga tinuod nga gawas nun. Wala gyoy tawo nga matawag nato nga autonomous. Ang giingon ni Pablo, naaragyod ka sa duha. It's either mahimo kang ulipon sa sala or mahimong ulipon ni Kristo. Now, matag tawo nga dili magtotoo, wala pa diha kang Kristo, ulipon sa sala ug ulipon ni Satanas. Ang dili magtotoo, willing gayud kaayo siya, kinabubuton niya ang iyang pagkaulipon sa sala. John chapter 8 verse 34, ang giingon ni Kristo, gitubag sila ni Jesus, kamatuuran ang ginaingon ko kaninyo, ang matag tawo nga nagpakasala ulipon sa kasalanan. Malipayon siya nga nagasunod sa kaulag sa iyang unod, sa kailibgon sa iyang unod, ug dili gayud siya willing, dili siya makasunod sa mga butang sa Dios, dili siya makasunod or makatuman sa balaod sa Dios, bisan pagduna siya'y tulubagon nga tumanon ang balaod sa Dios. Romans chapter 6 verse 20, ang giingon dinhi, tungod kay niadtong ulipon pa kamo sa kasalanan, gawas nun kamo mahitungod sa pagkahimong matarong. But ipasabot, wala gayud sila'y katakos nga mubuhat og matarong. Ang subo nga pamalandungon mga kaigsunan is that ang tawo nga makasasala buta. Buta siya sa kamatuuran nga siya ginapos di ay sa sala. Kontento na siya sa pagpakasala ug sa paghigugma niya sa iyang kaugalingon. Ang dili magtotoo, nahigugma gayud kaayo niining kamulong nga kalibutan. So kung pilion kuno nimo ang pagpakasala, matud pa ni Pablo, nahimo ikaw ulipon sa sala. Ang sala mao ang nahimo nimong Dios, na ilalom ikaw sa pagbulutan sa sala. Mao gani ang giingon ni Pablo sa verse 16, kamo mga ulipon niya nga inyong gisunod. Mao kini ang kinabuhi kanato kaniadto. So kung ang magtotoo magpadayon paghihapon sa pagpakasala, makalingkod ug utro ang sala sa trono sa iyang kasing-kasing. Remember sa verse 21 sa chapter 5, ang giingon ni Pablo nga samara nga ang sala naghari. Hari di ay ang sala kaniadto. Ug karon nga dili na siya hari sa imong kinabuhi, nakigistorya ako kanimo kauban nga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo, ang sala kanunay gihapong nag-ukoy sa imong kinabuhi, nangita og higayon nga makalingkod og utro sa imong kasing-kasing.
paminawa ang pulong sa Ginoo ngadto kang Cain. Iyang gidescribe ang sala ingon nga tawo, sama sa tawo. Genesis chapter 4 verse 7. Kung insakto ang imong gibuhat, dili ba magmalipayon ang imong dagway? Ug kung dili insakto ang imong gibuhat, nagatang sa pultahan ang sala, apan kinahanglang pitulon mo kini. So ang sala kuno nagatang sa pultahan, buot siya nga makalingkod og utro sa imong kasing-kasing igsuon. Ug ang giingon sa Dios kanato, kinahanglan nga pitulon kuno nato ang sala. Ang Kristohanon nga kinabuhi, usa ka peligro nga kinabuhi. In what way? Gumikan kay ang sala, kanunay nagatang kanato, kanunay nagukoy. Si Satanas, mga kaigsunan, kanunay nagatang, nangita og kahigayunan nga iya kitang matukob. 1 Peter chapter 5 verse 8, ang giingon dinhi, pagmaligdong kamo, pagbantay kamo, ang yawa nga inyong kaaway sama sa leon nga naglibot-libot, nga nangita og iyang tukbonon. Mugani nga gipahinumduman kita ni Apostle Paul sa verse 14, ang sala dili na makahari ibabaw kaninyo. Kinahanglan nga dili kini nato paharion og utro. Sa verse 13, ang sugo ni Pablo, tataw gayud kaayo. Ug ayaw usab ninyo ihalad ang mga bahin sa inyong lawas sa kasalanan, ingon nga instrumento sa pagkadautan ngadto sa kasalanan, kundili ihalad ninyo ang inyong kaugalingon sa Dios. Giluwas na kita gikan sa pagbulutan sa sala. Di ba kabuang nagayod kaayo kung mubalik pa kita sa karaan nato nga agalon? Mukadto ang unang punto. Ikaduhang punto, kinahanglan nga dili kita magpadayon sa sala, gumikan kay ang sala mudangat ngadto sa kamatayon. Verse 16 once again, wala ba ninyo masayri nga kung kang kinsa ninyo gihalad ang inyong kaugalingon, isip ulipon sa pagsunod, kamu mga ulipon niya nga inyong gisunod. Kasalaanan ba kaha ngadto sa kamatayon, o sa pagsunod ngadto sa pagkahimong matarong? So, giunsa man nga giingon ni Pablo nga ang sala nagdangat ngadto sa kamatayon alang sa magtotoo. Well, gibalik kita ni Pablo sa Garden of Eden. Romans chapter 5 verse 12. Ang giingon dinhi, busa kung giunsa nga pinaagi sa usa ka tawo misulod ang kasalanan sa kalibutan, ug pinaagi sa kasalanan mao ang kamatayon, busa miabot sa tanang mga tawo ang kamatayon, tungod kay ang tanan nakasala. Mao gani nga wala gyud nagkulang ang pulong sa Ginoo sa pagpahimangno nga dili kita magpakasala, gumikan kay ang sala mudangat ngadto sa pagkalaglag. Mao kini ang giingon sa Dios ngadto kang Adan. Genesis chapter 2 verse 17. Apan gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan ayaw ug kaon. Tungod kay sa adlaw nga mukaon ka gikan niini, sigurado gayod nga mamatay ka. So ang giingon sa Ginoo nga ang sala gayod mudangat ngadto sa kamatayon, ngadto sa pagkalaglag. Ug mo kini gibalik ni Pablo sa pagsulti sa verse 61 sa Romans chapter 6, sin leads to death. Tungod kay ang utlanan ni adtong mga butanga kamatayon. Apan adunay pagpangilad nga nahitabo didto sa Garden of Eden. Miduol si Satanas ug iyang gi-question ang pulong sa Ginoo. Genesis chapter 3 verse 4. Miingon ang bitin sa babayi, sigurado nga dili kamo mamatay. So gisultihan ni Satanas si Eva nga ang sala makahatag gayod og tumang kalipay. Dunay benepisyo kung mubuhat sa sala. Ug gibalik ni Pablo kini nga pasidaan, warning sa ilad sa sala, mga kaigsunan. Ang sala ug si Satanas muingon nga walay dautan nga mahitabo kung magpakasala ka. Makahatag gani nimo kini og kalipay. Si Adan ug si Eva, mga kaigsunan, misali gayud unta sila sa pulong sa Ginoo. Naminaw gayud unta sila sa pulong sa Ginoo. Pero nahulog sila sa sala. Kita nga mga katawhan sa Dios, kinahanglan nga atong pamation ang pahimangno sa pulong sa Ginoo. Ikatulo nga punto, kinahanglan nga dili kita magpadayon sa sala, gumikan kay
Giluwas na kita sa Ginoo gikan sa sala pinaagi sa ebanghelyo. Mo kini gipasabot sa verse 17 and verse 18. Unsa may buot ipasabot ni Pablo sa linya nga nag-ingon that form of doctrine. Verse 17. Kinasingkasing kamong misunod sa matang sa pagtulunan, diin kamo gipiyal. Ang gipasabot ni Pablo niini mao ang ebanghelyo, mao ang maayong balita. Mao kini ang ebanghelyo nga gidawat ni Pablo or nadawat niya gikan sa Dios mismo. Galatians chapter 1 verse 11 hangtod sa 12. Ang giingon ni Pablo, tungod kay buot kong masayran ninyo mga igsuon, nga ang ebanghelyo nga akong gitudlo dili sumala sa tawo. Tungod kay wala ko kini nadawat gikan sa tawo o gitudlo man kanako, kundili pinaagi sa gipadayag ni Hesukristo. Mao kini ang ebanghelyo nga kinahanglang dawaton sa mga tawo. 1 Corinthians chapter 15 verse 1. Karon mga igsuon, gipahinumdum ko kaninyo ang maayong balita nga gitudlo ko kaninyo, nga inyo nang nadawat nga mauman usab ang inyong gibarugan. So atong matikdan mga kaigsuonan nga ang giingon ni Pablo, gisunod kuno nato kini gikan sa atong kasing-kasing. Ang pagsunod mao kini ang pinakasentro sa ebanghelyo. Ang pagsunod nag-require kini nga atong ilimod ang atong kaugalingon. Ug unsa ang resulta sa pagsunod sa ebanghelyo gikan sa atong kasing-kasing? Naluwas na kita gikan sa pagkaulipon. Romans chapter 6 verse 18. Napahiling kawas gikan sa kasalanan. Mianhi si Kristo diri sa kalibutan aron iyang tumanon ang dili gayud matuman sa tawo. Acts chapter 26 verse 18. Aron ablihan ang ilang mga mata ug mubalik sila gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag ug gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios. Aron makadawat sila og kapasayloan sa mga kasalanan ug usa ka dapit kauban sa mga gihimong balaan pinaagi sa pagtuo kanako. So sa dihang nahimo kitang magtutuo, napulihan na ang atong agalon ug ang bag-o natong agalon mao ang naghatag kanato og kagawasan. 1 Corinthians 7:22, si Kristo na karon ang atong agalon. Ang giingon dinhi, tungod kay ang gitawag sa Ginoo ni adtong ulipon siya, gawas nun diha sa Ginoo. Maingon man usab ang gitawag ni adtong gawas nun siya, ulipon ni Kristo. So ang buti pasabot ni Pablo, kinahanglan kuno nga dili gayud nato gani hunahunaon ang pagpakasala batok kang Kristo, gumikan kay giluwas na kita ni Kristo gikan sa sala. Nganong ato mang balikan ang butang nga mao'y hinungdan nga gilansang si Kristo didto sa krus sa Kalbaryo aron kita matubos gikan niini. Nganong ato mang bugal-bugalan ang grasya sa Dios. Ang imong kasing-kasing igsuon kinahanglan gayud nga makaptivate ni Kristo ug mukaratil og dagan gikan sa tanang matang sa sala. Ang atong kinabuhi kinahanglan nga gidumalaan sa pagdayig sa Dios nga nagluwas sa atong kalag. Ang giingon ni Pablo sa verse 17, thanks be to God. Salamat sa Dios. Ikaupat ug katapusang punto. Kinahanglan nga dili kita magpadayon sa sala, gumikan kay giluwas kita ni Kristo gikan niini ngadto sa pagkabalaan. Romans chapter 6 verse 18. Ug pagkahuman nga kamo napahiling kawas gikan sa kasalanan, nahimo kamong mga ulipon sa pagbuhat ug matarong. So you see, ulipon pa di ay kita gihapon hangtod karon. Ulipon ni Kristo, ulipon sa pagbuhat ug matarong. Nausab na, nabag-o na ang atong agalon. Remember, kitang tanan, ulipon gayod sa duhara ka agalon. Either ulipon kita ni Kristo or ulipon ni Satanas ug sa sala. So, mamili kita, mga kaigsunan. Mao kini ang kinaiyahan sa bag-ong pagkatawo. Ang balaod, usa ka amo nga nagpakanaog og demand, nagpakanaog og sugo nga dili gayud nato matuman. Bugat gayud kaayo ang gisugo sa balaod. Apan si Kristo mianhi ug iyang gituman ang balaod, and then iya kitang gihatagan og kagawasan nga musunod sa balaod, nga dili nakabugaton sa atong kasing-kasing kundili kinasing-kasing na gayud. Ngano?
gihatagan kita niya og bag-ong kasing-kasing. Jeremiah chapter 31 verse 33. Apan kini ang kasabutan nga akong buhaton sa panimalay sa Israel pagkahuman ni adtong mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong balaod sa ilang kinasuluran, ug akong isulat kini sa ilang mga kasing-kasing, ug ako mahimo nilang Dios ug sila mahimong akong mga katawhan. Gikutlo kini nga bersikulo sa Book of Hebrews. Mao nga ang mga dispensationalist dili gayud makaingon nga Old Testament na imong gibasa, pastor. Naanata karon sa bag-ong tugon, mo ginay problema kung atong bahinon ang Biblia as applicable only for the Jews and no longer applicable to the Gentiles. We have to engage in honest systematic theology. Matthew chapter 11 verse 28 to 30. Umari kamo kanako kamong tanan nga nangaluya ug hilabihang nabugatan, ug hatagan ko kamo og kapahulayan. Pasana ninyo ang akong yugo ug pagkat-on kamo kanako, tungod kay maayo ako ug adunay mapainubsanon nga kasing-kasing, ug makakaplag kamo og kapahulayan alang sa inyong kalag. Tungod kay dali rang pasanon ang akong yugo ug gaan ang akong palasunon. Now, aduna nakitay tinuod nga kagawasan diha kang Kristo. Dili kagawasan gikan sa balaod ha, kundili kagawasan nga sundon ang balaod sa Ginoo. Ingon nga standard of Christian holiness, standard of Christian living. John chapter 8 verse 31 hangtod sa 36 ang giingon dinhi. Pagkahuman giingon ni Jesus sa mga Hudiyo nga nagatuo kaniya, kung magpabilin kamo sa akong pulong, tinuod gayod nga kamo akong mga tinun-an. Ug inyong masayran ang kamatuuran, ug ang kamatuuran ang maghatag kaninyo og kagawasan. Mitubag sila kaniya, gikan kami sa binhi ni Abraham, ug bisag kanusa wala pa kami nahimong ulipon ni bisan kinsa. Nganong imo mang giingon, mahimo kamong gawas nun. Gitubag sila ni Jesus, kamatuuran ang giingon ko kaninyo. Ang matag tawo nga nagpakasala ulipon sa kasalaanan. Ang ulipon walay kanunay nga luna sa panimalay. Ang anak adunay luna didto hangtod sa kahangturan. Busa kung kamo hatagan og kagawasan sa anak, mahimo gayud kamong tinuod nga gawas nun. So, ang giingon ni Pablo, tinuod nga dili na kita ilalom sa balaod. Dili kini mao ang makaluwas kanato, dili kini ang makapahimo kanatong matarong atubangan sa Dios, dili kini makahatag kanato og gahom aron musunod. Ilalom na kita karon sa grasya, giluwas na kita gikan sa pagkaulipon sa sala, ilalom sa grasya, aduna kitay kagawasan nga musunod sa balaod sa Dios, musunod sa sugo sa Dios, gumikan kay bag-o na ang atong kasing-kasing. Ulipon na kita karon sa pagkamatarong. Ang giingon ni Pablo, be what you are, ikinabuhi kung unsa ka. Romans chapter 6 verse 12 to 13. Busa ayaw ninyong paharia ang kasalanan sa inyong lawas nga adunay kamatayon, aron masunod ang mga kaibog niini. Ug ayaw usab ninyong ihalad ang mga bahin sa inyong lawas sa kasalanan, ingon nga instrumento sa pagkadautan ngadto sa kasalanan, kundili ihalad ninyo ang inyong kaugalingon sa Dios, nga sama sa mga buhi gikan sa mga patay, ug ang mga bahin sa inyong lawas ingon nga instrumento sa pagkahimong matarong ngadto sa Dios. Ug gipasabot sa pulong sa Ginoo kanato nga ang tinuod nga Kristohanon, ang iyang pagtagad sa balaod sa Ginoo dili na kabugaton. Kaniadto kabugaton pero karon kalipay na, kay nganuman gisulat na sa Dios ang iyang balaod sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Busa higala, kung hangtod karon kabugaton nimo ang pagsunod sa balaod sa Ginoo, nalipay gihapon ikaw sa sala, dili pa ikaw luwas, ulipon pa ikaw sa sala. Pagdali-dali og dagan ngadto kang Kristo, tawag sa iyang ngalan, pangayua kaniya ang bag-ong kasing-kasing ug bag-ong hunahuna, saligi ang dugo ni Kristo ug ang iyang pagkamataro nga igo na, aron ikaw pagaisipon nga hingpit atubangan sa Dios. Remember ang kaluwasan nga ihatag sa Ginoo kanimo, dili lang kaluwasan gikan sa impyerno, kundi kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Ug kini nga kaluwasan anaa lamang gayud kang Kristo.
Dili kini nato madawat gikan ni bisan kinsa kundili si Kristo lamang gayod ang makahatag og kaluwasan. Pag hinulsol sa imong sala, higala, ug saligi ang dugo ug pagkamatarong ni Kristo nga igo na aron isulob kanimo, aron ikaw pagaisipon nga hingpit atubangan sa Dios. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.